RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Nuli, 29 anyos, minyo og way anak. Taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa naitabo namo sa akong asawa. Gusto magug ko nga makigbuwag niya. Unya, kay dili man siya musugot. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dili ka mato sa ilang tiya si Maron, ma? Magunsa man ko dito, nga man ko'y tuyo niya. Mista ba? Pista maro sa ila. Oo, di ay tuod sa. Pista man di ay Rosila. Yan, luwi mo ato ta? Uy, wa ko kapangandam, oy. Huh? Maglawag pa ko sa mga baboy. Awa ko ma, ato ma. O nya, dugay ko muuli ma ha. O, ato lang ko higda sa ilang tiya ma. Oy, nga no man kuno na nuli, unsa man ka, wa kay bahin ka paulian? Mama kay, pista ba yan na ladies ko? Manisko ko ba? Kay basig ka nang, hibalag na akong forever. Saba diha nuli, oy. Pulos ka lang yung pagarpar nga mangita kag uyab. Pero hangtod karon wa kapag yoy agi. Ay, mangita lagi ko ma. Ha ma? Ato ko silang tiya matulog ron. Ha? Pantay nga mitawag agto ka slayng bay. O, pwede man mo tawagan si tiya kung tinuod ba nga tuwa ko dito sa ila. Sige na ma. Ay, kulita yun yung pagkaanak ka, oy. Halala ka, lupad dito. Suwag magkiat ka dito, ha? Sigurado agad do nga makauyab na ka dito. Yes, ma. Yes, sugot ang akong mama. O, lagi ma. Hindi pauli na ako, ma. Magdaan ako uyab. Amin ko, tiya. Oy, niyaman ng gwapo na kung pag-umangkon. Asa di ay ang imong mama? Wala man mo, Aritya. Kay nalimot siya kuan ko no, pista ron din sa inyo. Wala man ko no siya makaandam ko no. O kining pasaw sa iya mga baboy. Ay, naunsa mas Merlin, limot-limot man.
Hala, lakaw na dito sa kusina. Kaon na dito, ha? Ah, kini. Basta pista gani, lagi ng kaon. Oh, natural. Asa mo din si Agoberto tiya? Kay maniskon tami karong gabi eh. Ay, ambot, oy, og hain to. Kanihar gitong naglaag. Sige na, oy, kaon sa dito. Lamat tiya. Oy, ikaw! Uli! Uy! O, di anay, karahong agan. Ikaw! Agaw! Agaw, Duli! Bawa Basta, ko okay? nanong ni uli ka na, do. Gigutom ka na. Alalakaw. Dito, dunganin na yung imong igagaw sa kusina. Pangaon mo, dungan mo kaon. Sige. Go! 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 Ito, pinagod. Sabi. Edis ko ng gabi, ha? Ay, tadahagod. Oh, tiyada lagi. Mo gina yung usa sa akong giari dirigaw. O, kinahanglan gid nga makakita na ko kining uyab karon gaw. Oh? Kay ako tong gisaaran si mama nga makakita na kong uyab karog yung adlaw nining akong lakaw. Sa! Wow! Gaw! Kachada, goy! Tsara kay tukar gaw! Yay, katol ko tiil. Nayo na gaw! Ay, di lang ko gaw. Dili masayaw nga ko tuyo gud. Chicks man. Sa! Manalaro kong chicks dirigaw. Gitag pa nga sa unon ba? Ambaw! Gaw! Tara! Sikam sidaha. Ha? Kupahagaw. Asa? Tara ho! Ay, bahin! Kana! Hi! Hello? Kapahan ni mo eh. May magkapangasaon. Pangisaw ka. Unsa? Ingon adto mi kadali nga nagkaila-ila sa kong asawa. Og pagkahuman, nagkauyab dayon mi. Og kay nakagusto man ko niya, ako din siyang gipangasawa. Og kalit lang nga may direksyon ang akong kinabuhi. Nagtarong na ko sa pagtrabaho kay doon na naman ko'y asawa. Unya, Day Carmela! Day! Yan ako diri, Day! Day? Lo, may nangabli. Gamiton ko na kong yawi. Day! Huwag ka mga bli, Day! Tulog ba din nga akong asawa day nga nagunit siyang cellphone? Naglungag na ba ka? Nga gutom na ba kayo ko gikan sa trabaho? Nakaluto na tingali. Manungkab na lang ko sa kusina. Hindi ko na lang siya tandugon. Tuog na ba yung taon? Kaya basig, gikapoy na yung trabaho din sa bahay. May sud ang kaldero. O may nilungag. Stilan. Kutumara ba? Murag di naman bidang ako kagutom kung maglungag ako. Magtunan ko silang mama. Salamat na. Mayo kay may sobra ka pang kanon. Kaon ko. Tumaw eh. Hinay-hinay lang ko nos pagkaon nol kay matukan ka. Gutom ko mo. Puma di makalungaw si Carmela. Mao na diha. Kay nagdali-dali ka magong pangasawa ng babayhan na bisag wa ka pa masuhito. Unsa ma? Kapila ka na magsulti nako. Gapabaya ka ng imong asawa. Diha pa'y kausa ay. Nga wa ka makadyute kay wa niya malabhi ang imong uniform. Para asa ram rin ang asawa nimo? Para display? Ma.
Nuli, nga na day ka? Hala, wa pa ba ako kalong agay? Kakamulo ka nag-cellphone diha. Ha? Siya jud, uy, initan dyan na niya. Unay na kag cellphone. Uy, isa ko dyan tila ang lingaw din his boy. Siya jud, uy. Mo dyan na siya, uy. Kapay bahayo, tanaw nagkatag ng mga butang din ha. Uy, limpyo. Ayaw ko, gina. Nga, ako naghihapon ini. Unya, wala sa kakalungag ron. Ha? Wala sa kalungag. Nga, ako na siya maglungag. Uy, Carmela, magbuwag na lang ta, uy. Ha? Magpaanol ta. Unsa? Magbuwag? Di ko masugot nuli, uy. Di ko mo pirma ng annulment. Grabe na ang pag-antos na ako sa kong asawa. Kay way trabaho nga namahuan. Ako pa'y gikan sa trabaho, ako pa'y lihok sa mga lihokon sa bahay, nagpauli na ako. Ako pa'y maglungag. Maong gusto na lang unta ako nga makigbuwag niya. Pero dili man siya. Aga ko mga pangutana mo kinay musunod. Unang pangutana. Murag dili man ako mapusla ng akong asawa kay dili man makamao nga magbuhat-buhat sa mga lihokon sa bahay. Pwede ba na ako ni siya nga iuli sa ila? Ikaduhang pangutana. Bisan kapoy ko sa trabaho, ako pa'y mubuhat sa mga buhaton sa bahay, di pa uli na ako. Kay, magsige naman lang siya cellphone. Pwede ba na ako ning himuon nga ground for annulment ang iyang katapulan? Kay kasado, manggod mi. Ikatulong pangutana. Kung mahal ang annulment ba, unsa may lain nga pamaagi aron nga magkabuhagid mi sa akong asawa nga purting tapulana. Unsa masab ng legal separation? Unsay kalainan sa annulment? Sayon ra ba ni iproseso tungod kay wa mi anak? Ikaupat og katapusan. Nakigbuwag na unta ko sa akong asawa. Dili man siya musugot. Kay hayahay man ang iyang kinabuhi nako. Mura man siya Disney princess. Kung dili siya mo pirma sa annulment, di ba sab mi ma-annul? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Noli. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, mga personal na itong mga pangutana, mga problema na itong kabahin sa gogma, sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang kapikas, kapuyo, sa ato ang relasyon, ug uban pang mga pangutana ay kabalaka. Ipadana Attorney Elaine to the rescue. Ako'y mutubag sa inyong mga pangutana guys. Ato nang hisgutan, ato nang tukion. Pangitaan ta nagsolusyon para magaan-gaan ang inyong pamati din ha. Busa, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi kung saan pagpadala ang mga suwat, first come first served basis ta. Guys, di mangluod kung medyo nataod-tauran pa nga madungog ninyo ang inyuhang suwat nga nahimuan nagdrama sa kahanginan, ubay-ubay gitag mga madawat nga mga pangutanag problema. Sa mga nagpada sa Facebook, guys, dili ayaw sa ako ang personal nga account please. Adto palihog sa kini ang Akong Suliran official writers page ipadala. Kaya di man mi pwede mo entertain ug mutubag sa inyuhang mga pangutana sa amo ang mga personal nga mga Facebook account. But thank you sa mga mag-like ug mag-greet nato. Thank you kaayo sa mga mo private message ato mayaning hinay-hinayan sa gyud og basa ang inyuhang mga greetings ug mga ipadala. Na ako'y mga mo-greet dire like si Ma'am Delia Remedios Galios, si Jerson Mahilom, ug si Jennifer. Ma'am Jennifer, adto gyud unta ipadala ang imuhang suwat. Napansin man gyud nina ko pero adto sa kini ang Akong Suliran official writers page ipadala ma'am, no? Asa kang Mary Grelay Cabrera, Rachel Tomol Lau, Ruby Jonaldo Escobia, also kang Elma Dulay. Thank you kaayo for always listening. Also kang Mary Joy, no? To Kalalo Cyper. Kagwapan kayo nimo attorney, ako si Presi Kalalo. Diya nagtrabaho sa Santa Cruz,
Multi-Specialty Hospital Kalumpit, Bulacan. Ay, wow. I'm always listening every day sa kiniyang akong suliran sa YouTube. See? Thank you kaayo, Presi Kalalo, who is our listener outside of the Visayas and Mindanao, taga Bulacan. Hinaot unta nga, okay ramo sa Typhoon Uwan, no? Safe ramo. Kay kanira ba pong Bulacan, murabya ni kanang bahaan po din hang lugar. Perte pong daghanag mga ghost project din ha, no? So, I hope safe ka. Yam Yodge, salamat kayo si muhang pag-send. Shout out also to Warren Segundino dinha sa Tuyum Karkar. Kay sigig paminaw sila si Mildred ug Eving ug Jane sigig paminaw sa kiniyang akong suliran. Salamat kaayo sa inyong padayon na pagsuporta, paghigugma o pagpaminaw sa ato ang programa. Taga Cagayan de Oro City ang atong letter sender na paminaw nato kaganina. Tawgon nato siya sa pangalan nga si Noli. Ato na sinati minyo pero way anak ni si Noli. Kabahin is ilahang mga kunang pagbuwag no sa iyahang asawa. Unya, di man musugot. Ikaw na may di ganahan di ay Noli, no? So, una niyang pangutana. Kaya ni murag, ikapoy na mapod siguro ni Noli good sa iyahang kahimtang. Kay murang siya may piting haguaan ilang relasyon, no? Una niyang pangutana, murag di man ako mapusan ng akong asawa. Kay dili man makamao, mubuhat-buhat sa mga lihukon sa balay. Pwede ba na ako siyang iulis ilaha? Ay, agoy! In town, Noli. Ang kaning kaminyoon ug magminyo ta no return no exchange in town ni. May nalanang mo palitag usahay mga butang kay naa pa may 30 days, usay 7 days nga pwede na to mauli kay wa tak-uyon. Kani in town di man pwede. Mao bitaw gyud na guys. Nga magsige gyud tag-ingon sa mga tao nga kaning pagminyo di ni tiaw di ni siya duwa-duwa kay di manin anak kasayon mo gawas. No kay permanente man ni annulment raman wa pa man tay divorce unya samtang buhi pa imong asawa annulment ra gyud no so di gyud ni pwede nimo iuli muna moingon gyud tag susihag maayo ang batasan syaro pug wa pug kakibawog di ni ka maos mga trabahoong balay pero maos ang pangutana nimo basin pug nangita pug kagkatabang dili asawa ha tingalig mo upo na imong gipangita lahi pod na di pod na pwede kay dapat give and take baya ning relasyon samot na yung kaminyoon tinabangay ha? Klaruhasad ka na din ha, Noli. Ikaduhang pangutana, bisan kapoy ko sa trabaho. Ako pa'y mubuhat sa mga buhatunon sa balay inig uli nako. Kay magsigilan siyang cellphone. Pwede ba na akong i-ground for annulment ang iyahang katapulan? Kay kasado manggod me. Okay. Well, ang ato arag yung kung valido gyud or kompleto gyud tanan no ang mga requisites why depekto sa pagkaminyo nimo atong lusot ani kanang gitawag natong psychological incapacity under Article 36 of the Family Code. Now, ang Article 36 kanang psychological incapacity usa na siya sa kahimtang ug batasan sa usa ka tawo diin di gyud siya capable no di gyud niya kayang buhaton ug panindigan ang mga obligasyon nga kinahanglan buhaton sa usa ka tawo nga minyo as a husband, as a wife, as a father, as a mother, as a family man or as a family woman. Apil ana pud siguro no ang pagkeep sa balay, ang pagbuhat kay ang unsa may obligasyon gyud nato as husband and wife to observe mutual love, help, respect, help, tinabangay. Kung ikaw ang nagtrabaho, nangitag kwarta sa gawas, ang kanang nahabilin din hasud, mo pag tingali man limpyo, manghinlo, magluto, para inig-uli na ay intay kanong init, ug sabawng init, mahigop, intawng gatrabaho, pasingot didtos gawas, no? Kay unmo na lang unta ni ato ang konsuelo. So, pwede, dili ang katapulan. But, ang kanang iyang katapulan may be a manifestation that that person or kanang imong asawa may be psychologically incapacitated, which is the ground nga gamito na to for annulment of marriage. Ikatulong pangutana, kung mahal man ang annulment ba, unsay lain aron magkabuwag nako aning akong asawa nga tapulan. Unsa man sad ang legal separation, unsay kalainan sa annulment, sayon ra ba ni iproseso tungod kay wa may anak, di gyud mo matter kung naay anak or wa, kay ang tan-awon na to gyud ang inyo mang relasyon. Pero of course, no, better tungod kay ang obligasyon ninyo as father and mother, apilon man po na pagtuki kung mo file tag annulment. Pasayon-sayon gamay, no?
kung buthunahon na untuod, no? Kay wa na may mga child support to look at or kaning mga legitimate pagbinahinay puhon sa mga kabtangan kay putlon man kanin natong relasyon sa kasal. Una sa tanan, akong giingon, walay divorce. Kung balido gid ang imuhang pag-enter into marriage, ang imong kaminyoon, psychological incapacity ra gyud ang makatabang ug makapaling kawas nimo. Gawas kung mamatay ang imuhang asawa, mamatay sigig hinigda, mamatay sigig cellphone, no? Matagak ka ng iyang sa cellphone. Pero, of course, ay sagbuhat og anything. Pero, for as long as wala pag yun, then psychological incapacity good under Article 36 ang ato ang pwedeng mahimong basihan. Legal separation, on the other hand, di ka makagawas sa bondage of marriage kung legal separation ang imong i-file. Anuman, legal separation ang pasabot ra ana gitugutan ra mo sa korte nga di na mo magpuyo pero wa nabuak ang imong kaminyoon, nagpabilin mong minyo, di na lang mo magpuyo. Okay? Unya ang inyong mga property inyo na nang i-divide, inyo na nang i-settle. Mauna ang legal separation. Pwede ba kang makauyab? Dili. Pwede ba kang makigpuyo og lain? So, sa legal separation, dili nga numan kay ang gitugot ra gyud sa imuha nga di mo magpuyo. Pero the fact nga nagpabilin kang minyo ang obligasyon sa tao nga minyo nagpabilin po din ha. So dili ka pwede na ilain. Kung di na gyud kasi mong asawa, pangita gyud. Unsay kalainan other than annulment, wa nagyulain magpa-annul ra gyud ta. Otherwise magpaabot tas divorce law. Pareho ra pod ang proseso sa annulment ug sa legal separation. Lain-lain lang sila og effect. Ikaupat og katapusang pangutana, nakigbuwag na unta kuno siya siyang asawa. Di man musugot kay hayahay man ang iyang kinabuhi. Mura mag Disney princess. Kung dili siya mo pirma sa annulment, di basad mi maanal, why pirmahanan sa annulment? Ikaw ang mangitag abogado para mo file sa annulment. Sa mutubag siyag dili, kung ligon ang imuhang basihan para mapaanal or mapawalang bisa ang imuhang kasal, maanal ragyod na ang imuhang kasal. Makalingkawas ragyod pukas kaminyoon. Di ragyod siya angay mo pirma or mag-apil-apil. So, ang akong suggestion, annulment gyud. Kuha kag abogado, isaysay didto, probably kuha sa tag psychologist para mag-analyze nato, no? Ug mapakita gyud ug maprobar gyud nato nga ang iyang katapulan is a manifestation nga your wife is psychologically incapacitated. Magsilbi ba gud na? Kita ba magminyo ta? Dili man na ingon, uy nga kanang dapat magpahayahay ka, kay babay ka, dili naman gud na uso karon. Magtinabangay ta kung ang imong bana mo'y nagtrabaho. Hoy, in town inday, paningkamot pud in town, manghinlo ka, manglaba ka, manlimpyo ka, magluto ka din hasbay. Kay di pud lalim tinuod ang kanang gibati aning ato ang letter sender karong adlaw nga way lami gyud iuli. Kay kapoy nagug kanya, kapoy pakasbalay, di ba? So kanang di ka gusto biyaan aw paningkamot pud. Be a good wife. No, kay wa man mo'y anak, at least be a good wife. At timan na pod intaw ng imuhang bana, di kay imuha lang cellphone. Ngayon si makag-cellphone, kay na pod na ilain. Simba ko lang, pero may tagwa, tapulan lang yun ka, pero maikog po kasi mong bana. Uy, di po ka mulihok, nga kahuman, mong bana din hagabagoon nagtrabaho. No? Okay, mga sukintig paminaw, tinaot unta, nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.